pagsulay. Walay lain sa pitong ko, kundi ang ngalan mo, Ginoo. Kay nasayo ko, napamatiyon mo ako, andam ka sa pagsablay na po, Ginoo. Lang sa imong kiliran, pagkabutan mo, Ginoo, ikaw ang dalang pananto. Kasakitan man, di mo, Ginoo, magkadoon ako. Problema man, mga pagsulay, walay lain sa pitan ko, kundi ang ngalan mo, Ginoo. Nasayo ako, napamatiyon mo ako, ug andam ka sa pagsablay na ko, Ginoo. Yan ang parang ka, o Diyos, ang kalinaw akong mabatunan, halang sa imong kiliran, pagkabutan mo, Ginoo. Danang parang ka, o Diyos, kasabog man. Ang kalinaw akong mabatunan, halang sa imong kiliran, pagkabutan mo, Ginoo, ikaw ang dalang parang ko. kalinaw akong mabatunan, di halang sa iyo.
kalinaw akong mabatunan, di alam sa imong giliran, pagkabutan mo Ginoo, ang dalang parang ko. Maayong gabi mga kapamalandong, mga igsoon ko diha ni Kristo, maayong gabi kanatong tanan o welcome sa ato ang tulumanon ng ato ang pamalandong sa pulong sa pagpamalandong sa santos nga ebanghelyo sa adlang Domingo. So ugmang adlaw, brothers and sisters in Christ, ang atong ebanghelyo gikutlo gikan sa ebanghelyo ni San Marcos Kapitulo 5, versikulo 21 ngadto sa 43. So welcome karong gabi una igsoon, no? Kumusta mo diha sa iyong nahimutangan, kung anaa ba kamo sa iyong panimalay, sa trabaho, or nagbiyahe ba kamo, kumusta mo diha igsoon? Akong itimbaya ang akong mga kaigsoonan sa nagkalain-lain nga parokya. Ilabi na dinhi sa parokya sa Upol, no? Kumusta ang atong mga kaparokyano dinhi sa may Upol? Ingon na usab ang akong mga kauban diha sa may Bulwa, ang charismatic diha sa Bulwa, Servants of Christ Charismatic Community. So kumusta mo diha mga igsoon? Kumusta mo og nakapanihapon na ba ang tanan? I hope nga nakapanihapon na. O katong wala pa kapanihapon, panihapon na kay parag alas 8 na gyud kapin sa gabi. So ato pong itimbaya ang atong mga kaigsoonan sa nagkalain-laing parokya diha sa may gikan sa lungsod sa Magsaysay, Misamis Oriental, no? Ilabi na po diha sa may Hingoog City ug sa uban pang mga parokya, parokya nato sa may este nga bahin dinhi sa may Misamis Oriental. Ug syempre di nato kalimtan ang ato usang mga kaigsoonan diha sa may City District o katong mga kaigsoonan nato sa nagkalain-lain nga mga community nga nagsunod nato, no, matag adlaw Sabado ug matag adlaw Domingo. Itimbaya po din nako ang akong mga igsoon, no, gikan sa may lungsod sa Lugait. Si Father Steve diha. Kumusta Father Steve? Yan nanti kumusta diha, no? Ang atong kaigsoonan diha sa may Mantikaw, ako mga parente diha sa may Puntasilom, no. Nagandaghan ko parente diha mga igsoon tungod kay taga Puntasilom man gyud ta. Didto man gyud ta na tawo sa Puntasilom, Mantikaw. So kumusta mo diha? Og sa nagkalain-lain usab nga parokya nato, no, gikan sa may Lugait nganhi paingon sa may Upol. So kumusta mo diha? Di sad nato kalimtan ang atong mga tigsubaybay, tigsunod ning atong programa, no? Diha sa Singapore, diha si Lian Marie Rhymes sa Singapore. Ingon mo sab si Ate Belma Mendes diha sa may Macau, no? O syempre si Ate Ana Isminya diha sa may Norway. Thank you sa inyong pagsunod kanunay ning atong programa, ang atong pagpamalandong. Hi day ko kay Brad Tata takas-takas diha sa may Santa Cruz, Taguluan, Misamis Oriental. Og syempre, no, ang ato ang partner Brother Rafi Lion diha sa may Igpit Upol, Misamis Oriental. So ako po din timbaya si Brother Ali Aguspina diha sa may Cebu, no. Brother Ali, kumusta? O ingon mo usab mga igsoon, akong itimbaya ang akong manghod diha sa may Bulwa, si Alin og si Rona nga kanunay gayong nagsunod ning ato ang programa. So taga-Upol, si Pau, si Brother Morris, kisa pa to, si Sister Jim, Brother Romel Anastasio nga kanunay nagsunod nato, and then di na ko kami memorize ang uban, no? O akong itimbaya di outside sa ato ang nasod si John Porcadilla, I think na siya sa may Texas nga nagsulod nato karon. Syempre di nako limtan ang akong igsoon si Ay ug si Dodo diha sa may Balingasag.
O akong silingan dere si Ruth ug si Gerald, no? Kumusta mo diha aming gabi kaninyo? Maigsoon ko ni Kristo, live kita karon sa atong Facebook page ang PS Topper 6 TV. Ingon mo usab sa atong Facebook page ang Brother Alex Lim. O kung wala kay Facebook igsoon, madunggan no makita tanin na ninyo sa ato ang YouTube channel, no? I-type ng nimo PS Topper 6 TV. Kung wala pa ka naka-subscribe igsoon, please subscribe para daghan patag mga tao nga masyaran sa pulong sa Ginoo. So sa imong pag-subscribe, ayaw kalimot i-click ang notification bell para sa mga bag-o na to nga mga episode sa atong pagpamalandong ma-notify ka igsoon. Okay. So mo na siya. Ako po lang ipahibalo ang ako pong Facebook page, no? Brother Alex Lim. Pwede nimong ma-search po diha, no? Nani mga inspiring videos nga atong gipost. Okay. So, brothers and sisters in Christ, no, ang ato ang pagpamalandong karong gabi una, nindot kayo ang mensahe sa ato ang ebanghelyo, no, karon. So, tungod niini mga igso, no, hinaot nga pinaagi niini mong ebanghelyo makahatag natog kadasig, kusog sa adlaw-adlaw nato nga pagpuyo, pagpanimbasog o pagpakigbatok ning pandemya nga atong nasinati karon. Dili kalimod igsoon kapamalandong, no, apektado tag tanan, wala siguro tawo nga dili affected nining maong pandemya. So I believe nagkalahi na doon tayo nagkalain-lain nga mga struggles sa life. Nang uban siguro naglisod financially, ang uban dili financial pero sa health ang problema, no? Ang uban tingali wala aning duha pero na problema sa relasyon. So kanang tanan igsoon kapamalandong atong isalig sa Ginoo ug atong itugyan sa Ginoo. Okay. So sa dili pa nato sugdan ang atong pamalandong, mag-please akong isa ka kanta igsoon sa atong pagbalik. Magsugod ta sa atong pagpamalandong. Ikaw ang kusog kanako, kalipay o dalampanan. Moabot man ang problema, walay mahika pahimulan, walay maika kumpara sa imong gugma. Ikaw ang kusog kanako, kalipay ug dalampanan. Walay mabot man ang problema, walay maika pahimulan, walay maika kumpara sa imong gugma. Unsa man kalayo ang langit, gugma mo alang sa tanan. Muluhod ako sa tiilan mo, pagsimba kanimo o Diyos. Unsa man kalayo ang langit, gugma mo para sa tanan. Ikaw ang puso, ikaw akong Diyos, ug kalipay ko. Unsa man kalayo ang langit, gugma mo alang sa tanan. Muluhod ako sa tiilan mo, pagsimba
puso. Ikaw akong Diyos, ug kalipay ko. Sa ngalan samahan ug sa anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Dalaygo na mo nga Dios amahan nga labing gamahanan, tinubdan sa tanan sa kaayo gugmag kaluoy, kami nagadaig nagapasalamat kanimo o Dios nining kagabion nga manggihatag. Din kami nagatigom Lord, no, aron sa paminaw, pagpamalandong sa imong pulong pinagi sa imong santos nga ebanghelyo. Amahan nga mong langit no, nangamuyo kami kanimo, nga unta imong ipadala ang imong balang espiritu aron mo giya namo, aron mo pasabot namo karong gabiona. Himuha Ginoo nga pinaagi sa among pagpamalandong ni taknaa, masinati namo ang imong presensya nga nagauban namo kanunay. Langitong amahan nangamuyo kami nga unta pinaagi nining takna sa pagpamalandong, masinati namo ang imong presensya, mapuno kami sa imong gugma sa imong pulong o Dios nga mutuhop gyud sa among kasing-kasing aron mabuhat namo ang mga butang nga ang gusto nimong ipabuhat nga ri kanamo. Lord, panalingini ang mong kaigsuonan nga namati karon, nagsunod karon kung asa man sila, mahinaot unta Ginoo ang imong presensya maabot ngadto kanila. Ginoo, wala kami mahimo kung wala ka, busa isalig namo nimo ang tanan, kini among gipangayog pasalamatan diha sa pangalan ni Kristo imong bugtong anak, among Ginoo uban sa panabang sa among langitong inahan, si Mama Mary. Amen. Sa ngalan samahan ug sa anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Dalaygon ang Dios. Okay, mga igsoon, atong basahon ang Santos nga Ebanghelyo. Ang pagbasa sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni San Marcos, simayawon ikaw o Ginoo. Kapitulo 5, versikulo 21 ngadto sa 43. Unya, mibalik si Jesus pagtabok sa lanaw, ug didto may dakong panon sa katawhan nga mialirong kaniya. Ug miabot ang usa ka pangulo sa sinaguga ni adtong dapita nga ginganlag Jairo. Sa pagkakita niya kang Jesus, mihapa siya sa iyang tiilan ug nagpakiluoy pag-ayo nga nag-ingon, ang akong gamayng anak nga babae nasakit ug naglisod na. Adtua in taon siya og hikapa aron mamaayo. Og mikuyog si Jesus kaniya. Daghan kaayong mga tawo nga miuban kaniya og tungod niini nagdasok sila libot kaniya. Dihay usa ka babae nga gitalinugan og nagantos niini sulod na sa napulog 2 ka tuig. Bisan pa gitambalan na siya sa daghang mga doktor. Nahurot na lang ang iyang salapi apan wala gayon mo arang-arang ang iyang kahimtang. Migrabe na hinuon. Nakadungog siyang mahitungod kang Jesus, busa misuot-suot siya sa katawhan ngadto sa luyon ni Jesus. Unya nakaingon siya sa iyang kaugalingon, kun muhikap ko bisan lamang ang iyang bisti, mamaayo gayud ako. Busa iyang gihikap ang bisti ni Jesus ug mitang-on dayon ang iyang talinugo o gibati niya nga naayo siya. Diha-diha nakabati si Jesus nga may gahom nga migula kaniya. Busa milingi siya sa mga tawo og nangutana, kinsay mihikap sa akong bisti? Ang iyang mga tinun-an mitubag, nasayod ka bitaw nga ang mga tawo nagpunsisok kanimo, busa ngano nangutana ka man kung kinsay mihikap sa imong bisti? Apa nagpadayon si Jesus sa paglingi-lingi aron pagsusi kung kinsa gayud ang mihikap kaniya. Ang babae nga nasayod sa nahitabo kaniya, miduol nga nagkurog sa kahadlok ug mihapa sa tiilan ni Jesus ug misugilon sa nahitabo. Unya miingon si Jesus kaniya, anak, naayo ka gumikan sa imong pagtuo. Pauli nga malinawon ug ayaw ka balaka. Samtang nagsulti si Jesus niini, may mga sinugo nga miabot gikan sa balay ni Jairo nga miingon kaniya, patay na ang imong anak. Busa nganong imo pamang samukon ang magtutudlo. Wala tagda ni Jesus ang ilang gisulti kaniya. Giingnan hinuon niya si Jairo, ayaw kahadlok, salig lang. Unya wala siya laing gitugutan sa pagkuyog kaniya gawas kang Pedro ug sa mas magsuon nga si Santiago ug si Juan. Pag-abot nila sa balay ni Jairo, nakita ni Jesus ang kaguliyang ug nabati niya ang kusog nga hinilakay ug pagminatay.
Midayon siya sa balay ug miingon kaniya, ngano bang nagkaguliyang ug naghilak man kamo? Wala mamatay ang bata, natulog lamang siya. Unya gipagula ni Jesus ang mga tao, tungod kay nagbugal-bugal man sila kaniya. Og gidala niya ang amahan ug inahan sa kwarto sa bata, ug ang tulo niya katinun-an ngadto sa kwarto nga higdaan sa bata. Og iyang gikuptan ang kamot sa bata og giingnan, talita kumi, nga sa ato pa, inday, bangon. Diha-diha ang bata nga nagpuniigon og napulog 2 ka tuig, mibangon og milakaw. Og hilabihan gayud nila kahibulong sa nahitabo, apan gipinahan sila ni Jesus sa dili pagsugilon kang bisan kinsa mahitungod niini, og siya miingon, pakan-a ninyo ang bata. Ang ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw o Kristo. Mga igsoon, ang akong pagpamalandong nini maong ebanghelyo gibahin ako sa 2 ka bahin. Una, katong maong babae nga dunay sakit nga gibati, no? Nagsigisag dugo. Apan tungod sa iyang dakong pagtuong nga mingon siya, kung makahikap lamang ako sa iyang bisti, mamaayo gayud ako. Ang ikaduha nga bahin mahitungod sa anak, no, ni Jairo nga gihilantan diin giingon nga namatay apan gibuhi ni Jesus. Mga igsoon, una, kining sa maong babae, no? Kung imong makita, kung atong balikan ang bag-o lang nadungog nga ebanghelyo, nakita nimo diha unsa kadako ang pagtuo nining maong babae. Imagine, niingon lang siya nga, kung makahikap lang ko sa iyang bisti, mamaayo ako. No? So, iyang gitanaw, no, ang iyang pagtuo, perting dakwa igsuon. No? Pila na biya katuig, no? Pila katuig na wa gyud siya maulian. O pila na nakadoktor ang mitambal niya. Apan wala gayud siya maulian. Apan sa pagkakita lamang niya ni Jesus, uban sa dako nga pagtuo nga miingon, basta mahikapan ng nako iyang bisti, mamaayo gayud ako. Maigsoon, aduna ba'y mga higayon sa atong kinabuhi nga miabot ta ani nga sitwasyon nga naa ka sa usa ka lisod nga sitwasyon, diin ang imo na lang gihuptan mao ang imong pagtuo o pagsalig sa Ginoo. Nga tingali ang imong maong sitwasyon, imposible kaayo nga sitwasyon. Murag, kung kumbaga sa tawhanon pa nato nga panglantaw, murag ingon pa nila, ngit-ngit pa sa alkitran, itom pa sa anuos. Magpasabot igsoon nga murag wala na'y paglaom. Apan mga igsoon, kapamalandong, kining maong babae, nagtudlo kanato sa dili pagpakawala sa paglaom. Nagpahinumdom kanato kining maong santos nga ebanghelyo nga ang tanang nahitabo sa atong kinabuhi karon aduna gayoy paglaom. O mahinungdan, kapalandong igsuon, gipakita sa babay ang kadako sa iyang pagtuo, diin niingon siya, basta makahikap lang ko sa iyang bisti, mamaayo gayud ako. So, grabe no? Grabe kayong mga igsuon nga pagtuo, nga pagsalig, pagtuo nga inubanan sa pagsalig. Nga tungod sa nahitabo, tungod sa iyang pagtuo, na maayo kining maong babae. My dear brothers and sisters in Christ, dili basta-basta ni nga hitabo, no? Dili basta-basta nga hitabo. Tungod lang sa paghikap sa maong bisti, no? na maayo kining babayhana. Now, ang nahitabo sa maong babae igsoon kapamalandong, nagpasabot nga nagpahinumdom nato nga dunay power ang pagtouch. No? Dunay power ang pagtouch. The power of kanabang kung sa ako ato pa ng adlaw-adlaw nga kinabuhi tingali igsuon, no? When you kanabidang hug a person, now igsuon duna na siya dako nga epekto sa iyang kinabuhi, touching kana bitong mga bata nga gagmay, no, mga babies,
no, mas dali ang pag-develop daw nila sa ilahang kaugalingon sa ilang lawas, no, physical, kung ginatouch ko no permente, no. Dunay nadunggan ako ana nga experiment sa US nga diin sa usa ka hospital gi-eksperimentuhan nila kung unsa ang power sa touching, no. Gibahin nila ang duha sa hospital, gibahin nila duha ka grupo ang mga bata. Ang kining isa nga mga bata kanang dili sila i-touch, o kining mga batang lahi nga grupo ginakugos, ginatouch, ginakugos, gina atiman, no. So kanang kuguson nimo permente. So gitanaw nila, no, gitanaw sa mga scientist kung asa aning duha ang paspas ga develop. Kung nakita sa survey mga igsoon nakapamalandong sa mga experiment na katong mga bata nga kanunay nimong gitouch, gikugos, dali ra mo dako, dali ra mo grow, dali ra mo develop, no, ang tanang mga kansa yang lawas. So touching, maybe dili man ta maka pareho ning maong babae nga niingon nga makagunit lang ko sa imong sanina, Lord, mamaayo ko. Tingali dunay mga tao sa atong pamilya, sa atong kinabuhi, higala, kauban sa balay nga maybe dili maayo ang ilahang panglawas, pagbati, pero by touching, sa imong paghag nila, makomfort sila. Sa imong paghag nila, malagsik sila, makabaton sila kusog, no. Adunay survey pud ana sa mga igsoon, no, nga we need, I think 4 to 6 hugs a day ba to para ma-nourish daw ang atong lawas. So touching, brothers and sisters in Christ, pagtuo, no, pagtuo sa maong babae ug ang iyang pag-touch sa nina ni Jesus, no, mo'y nakapaayo niya. So daing duha. Ikaduha nga bahin, brothers and sisters in Christ, kani kang Jairo, kani ang bata, grabe man yung pagpakiluoy ni Jesus. O sinang si Jesus, sige, gusto niya kung ang iyang pagtuig soon, no, ingon pa niya, kung itapion lang nimo, ipandong lang nimo ang kamot sa kong anak, nagtuo siya nga mamaayo, no, mamaayo gayud, no. Brothers and sisters in Christ, dili nakita gyapon nako nga ang power of touching sa tinuod lang mga igsoon. Pwede raman nga mingon si Kristo nga pauli na dito, Jairo, na ayon na imong anak. Apan nakita nako nga dunay point, dunay gustong ipaabot si Kristo ngano nga iya gayong giadto. I believe igsoon diha sa touching, diha sa pag-touch, diha sa paghikap niya sa masakiton, paghikap niya sa anak ni Jairo, o katong paghikap pud sa babae sa bisti ni Jesus. Dunay gahom. Pagkanindot kayo, no, pagkatsada kay igsoon, no. Pero ang tanan kining maong milagro nga nahitabo igsoon, kaning touching, kung walay pagtuo, brothers and sisters in Christ, walay mahitabo. Ang pagkadili nato, pagkapagduha-duha nato, usahay o daghang higayon nga kini mahimong babag sa mga milagro na moabot unta sa atong kinabuhi. Ang pagkap maduha-duhaon, babag diha sa ato ang pagtuo, paglihok sa gahom sa Dios sa atong kinabuhi. Kana bitong magampo ta igsoon, no? Kung sa imuhang pagampo nagduduha na kadaan nga di man yun dunggon, posible gyud na nga wala gyud mahitabo sa imong pagampo. Apan kung sa imong pagampo igsoon higala ka pamalandong, taliwala sa kalisod, kadako ug kaimposible sa butang nga imong giampo. Apan kung sa imong pagampo aduna kay pagtuo nga miingon, basta moingon lang bisag unsa nako kalisod karon, pero kung miingon lang si Lord nga mamaayo ko, mamaayo gayud ko.
So kana siya, mao kana ang pagtuo nga mudala nato sa atong kalampusan. Mga igsuon ko diha ni Kristo, no? Tanawa ang nahitabo kang Jairo sa iyang anak. Pag abot na rin sa palimalay, giingon naman wa pagkikaabot si Kristo, giingon nga namatay na. Pero pag abot ningon si Kristo nga natulog ra, tanawa, dunay mga tao nga nagbiay-biay niya. No? Gibugal-bugal, kantsawan siguro siya, posible, patay na na, kasi natulog, unsa ka. So, nga na ba? Adunay mga higayon sa atong kinabuhi nga. Ang mga tao nga atong ginasultihan sa pulong sa Ginoo, ginasultihan sa mga butang na kaayo sa Ginoo, dili mo tuon nimo, no? Kanjawan ka pa, bugal-bugalan ka pa. Gipakita dinhi ning maong ebanghelyo igsuon nga sometimes or daghang mga higayon nga mga tao sa atong palibot pwedeng mahimong babag, no? Obstruction sa gahom ug kaayo sa Ginoo sa atong kinabuhi. Now, naaara nato kung magpa-distracta. Pero si Kristo, igsuon, wa magpa-distract. Si Jairo, wa usa magpa-distract tungod sa dako niyang pagtuo. Nining atong kahimtang karon, brothers and sisters in Christ, ining pandemic, no? Gitandog ang atong pagtuo, giuyog ang atong pagtuo, gisukod ang atong pagtuo kung unsa ba kadako ang atong pagtuo ni kang Kristo. Kung unsa ba kadako ang atong pagtuo sa pulong sa saad sa Dios. Ngano? Igsuon, dili lalim ang ato ang nasinatian, no? Mo'y hinungdan gani daghan sa ato mga kaigsuonan nga mihunos na lang sa ilang kaugalingon, ngikutlo na lang sa ilang kaugalingon kung tingali nawad-an sa paglaom. Apan mga igsuon, mga kapamalandong, niining maong panahon dinhi gisukod kung unsa ba gyud kalawom ug kadako ang atong pagtuo. Tingali di na takasabot sa atong kahimtang. Tingali kay namingon nila nga new normal na gyud siguro, mao na gyud ni ang normal. But my dear brothers and sisters in Christ, no? Gipahinumduman kita niining maong ebanghelyo. These things are distraction sa ato ang pagtuo, pagsalig sa Ginoo, no? Ginauyog ka sa mga kahadlok, kabalaka para mawala ang ato ang focus, ang ato ang pagtuo di sa Ginoo. Gidistract kita. Sama sa nahitabo sa ebanghelyo. Daghang mga tao nga nabiay-biay ni Jesus. Daghang mga tao nga na dili mo tuo, no? Apan brothers and sisters in Christ, gipakita dinhi nga ang tanan mga nag-distract, ang tanan mga nagpugong, ang tanan nga murag nagbiay-biay, wala sila makapildi sa pagtuo ni Jairo. Ug diha gipakita nga wala pod si Jairo biyai ni Jesus. Maigsoon sa atong giagyaan karon, sa atong kinabuhi, I believe dili ta pasagdan sa Ginoo. All we need to do is padayon, focus, palahuman o palapdan pa nato, padakon o patubuon pa nato ang atong pagtuo o pagsalig diha sa Ginoo. Mga igsoon, atong aging simana, no? I think dili kay aging simana, 2 weeks ago, no? 2 weeks ago. Kuan ka na bang abot sa pandemya nga ato na sinati karon, I decided nga magpabaksin ko, no? Magpabaksin ko. And then nagampo ko ato nga time, no? Ningon ko nga, Lord, kinahanglan ko guidance gikan sa imuha kung sakto ba ni, no? Sakto ba ni ang akong gabuhaton? Kasi siyempre, mga igsoon, ang tinuod, daghan kayong mga videos nga magkita nimo sa mga sa internet nga namiingon pro vaccine, do na po miingon nga anti,
Daghan mga issues, di ba? Doon yung mga issues. Well, sa akong pagpamalandong brothers and sisters in Christ, sorry sa katong medyo dili mga antay sa vaccine ha, or doon yung mga pagduha-duha, pero ako ning i-share, ako ning pamalandungan, nagrespeto po ko sa inyohang pong kuan, inyoha pong pagtuo. Pero mao ni akong i-share sa inyo ha, sa tanan, no? Ningon ko nga, Lord, before ko nag-decide, search ko, gapangutan ako, and I observe nga daghan sa atong mga kaparian, kaobispuhan nga nagpabaksin. Okay, so sa church ang mga leaders nagpabaksin. Diri po ko sa government, no, ang gobyerno mamagi gapush pabaksin. Gikan sa president unsa pa ang mga officials. And then dinhi sa akong mga friends pod, no, ga-observe ko. Siyempre, dili ba basta-basta na nga desisyon igsoon kapamalandong tungod kay isulod ba na sa imong lawas, wa ka kabalo unsay epekto ana, no? Wa ta kabalo. But nagpray ko atong nga time. And then sa akong observation, nga ko giya nga ni unsa man gani ko nga ni come out sa akong decision nga okay, final na magpabaksin ko. Naningon po ko nga, Lord, ingon Manila nga dili ta mamili og vaccine, pero mahangyo ko nimo, Lord, kung mahimo unta kani unta nga klase. Ano, akong kasinatian mga igsoon kay dari sa amua kay online man, no, ato nga time naka-register ko first week sa June. And then kabalo mo grabe kayo ang kuan sa Ginoo, no. Wala kong nag-expect nga ang akong gusto nga klase sa vaccine gi-answer sa Ginoo, gitubag sa Ginoo ang ako ang gipangayo. Og natuban gayud kini ingon magyud ko nga ako og ako ang mama. Actually ako may niuna gipaulahi man ako akong mama, no? Pero grabe si Lord, no? Grabe si Lord. Amazing kayo, no? Answered prayer good to igsoon. Pero ingon ani ang akong kasinatian, sadyang didto na ko sulod sa vaccination site, no, sa mong area, after sa counseling, no? Nagperma man ka na og waiver siguro or consent nga ni-allow ka sa government nga kuan ka, tupukan ka sa vaccine. Nakulbaan ko igsoon kapamalandong, kulbaan ko dili baka ni okay baka ni akong kuan, wag na ipagduha-duha. And then brothers and sisters in Christ, na-recall na ko ang akong prayer og nakapamalandong kong niingon, nagampo ba ako ani nya karon nga naa ni magduha-duha na noong ko. So na imagine ako nga murag ang Ginoo murag kung naa pa si Lord to mingon ka nga mo ni imong gipray nagihatag nako sa imuha nya karon magduha-duha na noong ka. So nga na sa tinuod lang kay A3 man ko with comorbidity. So medyo nitaas ang akong BP ato nga time, no? Ay abi na ko dili kay ko kuan tupukan. Pero nadayon gyud siya igsoon, no? Praise God. Nganong ako ning gi-share. Now, ingon ani ang akong napamalandong maigsoon because we discuss here about faith, about pagtuo ug pagsalig. Now, tan-awa gani ang nahitabo mga igsoon. Last year, pag-start ni maong pandemic, no? Pag-start ni maong pandemic, tan-awa gani ang atong prayer sa Oratio Imperata. Na kung na-memorize ka, kung doon na kay kopya, igsoon, higala, kung wala, pwede nimong ma-search sa atong Facebook, unsa ang atong giampo diha. Di ba? Di ba nag-pray ta nga katong mga tawo nga natahasan sa siyensya nga makadevelop unta o tambal or something vaccine nga mo'y magamit nato. Di ba? This is our prayer, no? Sa Oratio Imperata. Ug I believe most of the people sa tibok kalibutan nagpray ani nga Lord na nauntay tambal, kung wala pay tambal na nauntay vaccine. Kay grabe man gyud nato kahadlok aning COVID-19. Di man ni kaya igsuon ka pamalandong. Muni ang usa sa akong napamalandungan higala. Nagampo ta nga dunay tambal or vaccine nga moabot.
Pero tanawa karon tuiga na ang baksin. Pero tanawa, nahadlok ta, nakulbaan ta, nagduha-duha ta. In fact, last year, mauni ang atong giampo. Pero karon para nako magudigsoon, nanaunta ni, gidungog sa Ginoo ang atong pagampo. Pero daghan kitag issues nga ato ang mga distraction. Daghang kitag gipaminaw nga kani di maayo, what if kani, di ba? So, igsoon ka mapalandong, ako pong gitimbang-timbang itong before ko na-decide kung sayop pa ni or dili ni maayo ngano nga ang ato ang mga bishops ug ato mga pari nagpa-vaccine man. Makailan ako nga mga pastors nagpa-vaccine. Mga naa sa government, mga doctors nagpa-vaccine. So, and lastly, ang pinaka na-convince ko igsoon is, this is my prayer and this is our prayer last year. And karon nga gi-answered, no, gitubag na sa Ginoo ang maong pag-ampo na nagduha-duha na noon ta. Nahadlok na noon ta. Now, ang akong imagination, brothers and sisters in Christ, si Jairo. Sadyang mingon si Kristo nga uban sa ilaha, and then isugat dayon nga patay na imong anak. Distraction na eh. Pwede mingon si Jairo nga, wala na Lord, ulahin na ta. Sayang. Pero wala siya nagpa-distract because doon na siya'y pagtuo. Doon na siya'y faith. O bisan gani, pag abot nga dito nga ang mga tao nagbiay-biay pa yung ni Jesus nga natulog, wa siya nagpapugong because doon na siya'y pagtuo na kaya ni Kristo. Karon igsoon, asa ang atong pagtuo? Naana ang atong answered prayer? Asa ang atong pagtuo? Nawa ko gaingon nga by vaccine alone, igsuon kay daghan man gihapon nga nagpa-vaccine pero nangataptan man gihapon, no? Wata sa lahi nga variant wata kabalo. Pero my point here is faith, pagtuo. Igsuon aduna bali akong pag guide sa pagpamalandong. Aduna bay butang nga imong gipangayo sa Ginoo na imbis naa na gihatag na sa Ginoo, nagduha-duha na noon ka. Murag di na noong ka mudawat. Murag nung nihim ka, sayop siguro to kung prayer itong iagi, Lord. No? So, ingon ni siya, brothers and sisters in Christ. So, kining maong ebanghelyo, igsuon, kapamalandong, nagpahinumdom nato. Nga diha, sa imong pagtuo, ug sa imong pagampo. O bani, sa imong pagsalig. Ayo itugot, nga dunay mo distract nimo. Ayo itugot nga nana ang maybe dili lang about pandemic, maybe about sa imuhang dream sa life, no? Ay tugot na kini na ay mapugong nimo kung kini gihatag sa Ginoo para sa imuha. Katapusan igsuon ang maong batang gamay, no? Nga giayo ni Kristo. Unsay giingon ni Kristo sa maong bata, talita kumi. Sa ato pa, inday bangon. My dear brothers and sisters in Christ, wa ko kabalo kung unsa ang imong giagyan karon. Maybe naa ka sa pinakaubos nga point sa imong life karon, or I don't know unsa imong giagyan. But I want you to know, si Kristo miingon, inday dong bangon. Igsoon, unsa man kaubos ang imong kahimtang, unsa man kalisod ang imong kahimtang, gitagaan ta sa Ginoo sa grasya nga kaya natong lampasan ang tanan. Kaya nato tungod kay siya uban nato. Sama-sama ang babay nga naduol kang Kristo, na receive, na dawat niya ang milagro, ang gahom sa Dios. Sama ni Jairo nga sa kalisdanan, lisod nga kahimtang siyang kinabuhi, nadawat niya ang blessing o panalangin gikan sa Ginoo. Amen. So mo ni ang atong pagpamalandong, brothers and sisters in Christ. I hope ang kining maong pagtuo nato, pagsalig sa Ginoo, makita unta ni sa atong kinabuhi
ug dili sa pulong lamang. Makita unta diha sa ato ang binuhatan, makita unta diha sa atong mga pulong, makita unta diha sa ubang mga tao, diha sa ato ang pamilya. Mga igsoon, ang Ginoo nagpahinumdom nato, salig ug tuuhi nga ang Dios nag-uban diha nimo. God bless you, brothers and sisters in Christ. Okay. So mao ni ang atong pagpamalandong karong Domingguha igsoon kapamalandong. I hope do na mo natun-an, no? Do na mo na bless ang ta mo karong gabi una. Okay? So brothers and sisters in Christ, no? Padayon ang atong pag-ampo, padayon ang ato ang pagsalig diha sa Ginoo, atong palakon, atong palapdon, atong patubuon ang atong pagsalig diha sa Ginoo. Amen. Amen. So doon na tayo message dari duha, gikan kay Brad Junjun Porcadelia. Mayong gabi diha bro. And then gikan kay Dudo, no? Aldrin Makarandan, good evening ni Alex. Good evening sa inyo diha. Kumusta mo diha? John, kumusta mo diha? Amping-amping mo, no? Pag-ayo-ayo mo diha, no? Padayon ta sa atong pag-ampo, pagsalig, pagtuo diha sa Ginoo. Kaya wala gayoy imposible sa Ginoo, no? Ingana gyud ang mga igsoon. Wala imposible diha sa Ginoo. Okay. So kung na-bless ka igsoon kapamalandong ni ato ang pagpamalandong karon, no? Please react or share, no? Ani nga video, ani nga broadcast, or you can mention imuhang mga friends baka sa comment section para makapaminaw pud sila. And hinaut unta nga kanabang diha sa atong tagsa-tagsa ka kinabuhi, no? Magamit nato ni atong mga pagpamalandong, no? Diha sa atong mga desisyon sa atong kinabuhi. Amen. Okay, so mga igsoon, mo ni ang atong pagpamalandong, no? Sa atong pagbalik, mo please akong isa ka kanta, no? Sa atong pagbalik atong pag-ampo, no? Atong pag-ampo. Ato iampo ang atong mga kaigsuonan, no? Nga nataptan sa COVID, mga masakiton, mga naglisod. Kamo igsoon namoy mga ampo pwede niyo i-comment sa ubos, no? O imubakhang IPM, no? So ato nang tagaan pagtagaypan. Sa dili pa ay play sa nako ning isa ka song uban sa atong pagpamalandong. Ang sigisanga naminaw sa mga pulong sa Ginoo, ipamatuot sa buhat sa kinabuhi mo. Kay sama kakayod sa usa ka taong maalamon, nga nakatukod sa iyang balay sa usa ka dakong bato, bisan sa kusog nga unos ug walay hunong nga ulan, hangin nga mapusog magpabilin, kini nga dili matarok sa maunta niini ang kaligpon sa pagtuo sa kada tao. Pangayoon ta kini nga grasya gikan niya. Ang tao nang ilaw sa mga pulong sa Ginoo, wala ipang matuod diha sa iyang mga buhat. Sama siya sa tao nagtutog balay sa yutang buyang, sa kusog nga ulan pagabanla, sunog sa hangin pagatumpagon. Pulong ni Kristo buhat mo ang haligi sa pagtuo, ang pingikining grasya nga ginasa niya sa kinabuhi mo.
kusog nga unos ug walay hunong nga ulan, hangin nga makusog magpabilin, kini nga dili matarok sa maunta niini ang kalig-on sa pagtuo sa kada tawo, pangayong ta kini nga grasya gikan niya. Kini nga grasya gikan niya. Right. So, brothers and sisters in Christ, andamon na to ang atong kaugalingon alang sa atong mga pag-ampo. Kitang tanan, no? Kung ato ang mga pag-ampo atong usaon, ang hiniusang pag-ampo igsuon nagtuo kung mas gamhanan pa ni sa unsa pa ka powerful nga weapon nga naa diri sa kalibutan. So diha sa pag-ampo, importante kayo ni siya mga igsuon, no? Okay? So sa ngalan samahan ug sa anak sa Espiritu Santo. Amen. Mahigugmaon na mo nga Dios, ikaw ang gamhanan nga amahan nga walay makatupong sa imong kaayo o Ginoo. Nining kagabion Lord, among i-lift up sa imuha ang among mga kaigsuonan, mga kauban, mga parinti, mga taong nagmuluyahon, nagmasakiton karon, labi na niining mga tao nga nataptan sa COVID-19. Lord, nini mga taknaa, unta ang imong presensya, masinati unta nila. Dihugis sila Lord sa imong labas nga dugo, ayuha sila o Ginoo. Tabangi sila, i-bless sila o Lord, ilang pamilya, matag usa kanila o Ginoo. Lord, i-comfort sila Lord, i-heal sila Lord God. We also pray Lord God sa mga tao nga nag-atiman, mga frontliners Lord, nag-atiman nila. Ngaunta Lord God, imuntang tabangan, tagaan sa kusog, kadasig, protection Lord, sa ilaha o sa ilang pamilya. We also pray Lord God, itong mga kaigsuonan namo nasa mga hospitals karon, na doon yung nagkalain-lain nga balatian. Ngaunta Lord, imo silang tandugon, hikapon nilang tagsa-tag sa kabalatian. Father God, iampo sab namo Lord ang pamilya ni Brad Lawrence. Unta imo silang ihil, imo silang ayuhon, imo silang tabangan, big-unon o Dios. Sa nagkalain-lain usab Lord nga mga pamilya, unta Lord imo pud silang i-bless karon mga taknaa. Lord, we also pray for financial blessings, labi na katong mga na-affected kayo sa ining pandemya, katong mga nawad-ag trabaho, katong mga affected Lord sa ilang mga trabahoan. Ngaunta Lord, atagan ta sila og grasya, no, blessings nga ilang gikinahanglan. I-guide sila Lord sa angin buhaton sila mga desisyon sa kinabuhi. We also pray Lord God ang among mga leaders sa nasod, sa among simbahan, na tagaag kanunay o wisdom Lord God aron sa paggiya namo. Also po Lord nga unta kining pandemya nga among nasinati Lord God, mahatagan na unta ni Lord og kasulbaran. Tabangi mi Lord labi na diri sa among lugar, ay magpasagdi Lord God, isalig namo nimo ang tanan. Ang among commitment sa imo ha Lord, nga muyo mi nga taliwala nining pandemya, padayon unta mi nga adunay time sa pag time dia sa imuha, sa pagpaminaw sa imuha. Lord God, wala mi mahimo kung wala ka. Basta isalig namo nimo ang tanan. Kini among gipangayog pasalamatan in Jesus name, ban sa panabang ni Mama Mary. Amen. Sa ngalan samahan ug sa anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Glory to God. Hi day ko ni Ma'am Jen diha sa may NHA Kaswagan nga kanunay nag sunod nato, no? Kasunod siya karon. And also sa mga kapamalandong, no, atong padayon nga iampo ang atong mga kaigsuonan nga ana pa karon gihapon, no, sa mga hospitals ug sa uban pang mga lugar. So ang tanan Ginoo, tanan mga igsuon, walay imposible diha sa Ginoo uban sa pagtuo atong isalig diha sa iyaha. Okay. So
Kini ang inyong kapamalandong Brother Alex Lim. Magpasalamat kaninyo sa inyong pagsunod. Pag-uban na ako karong gabi una. Ugma sa gabi alang sa atong pamalandong karon live. Alas 8 sa gabi magkita-kita ta igsoon. Ug sa sunod bulan pohon ang atong first year anniversary sa atong pagpamalandong. So doon natin mga try na tog hanay, no? Unsay atong mga magamit, no? Sa ato ang preparasyon sa ato ang sunod bulan, no? Atong special sa gamay kay nagkuanta nag 1 year ta. Okay. Hi day kay mahal na nagsunod nato karon. Kumusta? Regards ko sa hobby nimo diha ug sa imong mga kauban diha, no? Okay. So mga igsoon, dili lang kutob kini ang inyong kapamalandong Brother Alex Lim. Mingon na lamang, kung ang Dios dapig kanato, kinsay makigbato kanato. God bless you, brothers and sisters in Christ. See you ugma pohon. Oratio Imperata, sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Diyos among Amahan, misangpit kami kanimo, niining panahon sa among panginahanglan, nga unta mapanalipdan mo kami batok niining hulga sa 2019 and coronavirus, nga mikalas na sa pipila ka mga kinabuhi sa among kaigsuunan ug naghiagom sa kadaghanan. Nangalyupo kami sa imong grasya, alang sa mga tao nga gitahasan sa pagtuon sa hinungdan niining maong virus nga nagdala sa makalilisa nga sakit. Giyahi ang mga kamot ug lamdagi ang mga hunahuna sa mga doktor nga nag-alima sa mga masakiton, subay sa ilang katakos ug dinuyugan sa gugma ug kaluoy. Kanila usab nga mga kawani sa lokal ug nasudnong pangagamhanan ug kanilang mga pribado nga mga ahensya nga nangita og kasulbaran sa maong pandemya. Mahatagan unta sila sa imong Dios nung lamdag. Nangalyupo usab kami kanila nga nahiagom sa maong pandemya. Mahatag unta pagbalik ang kapiskay sa ilang panglawas. Itanyag kanamo ang grasya nga magkahiusa kami sa pagbuhat alang sa kaayuhan sa tanan ug pagtabang sa mga nagkinahanglan. Kini among gipangayo pinaagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak, nga nagpuyo ug nagahari uban kanimo diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Maria, panabang sa mga Kristiyanos, iampo mo kami. San Rafael Arcangel, iampo mo kami. San Roque, iampo mo kami. San Lorenzo Ruiz, iampo mo kami. San Pedro Calungsod, iampo mo kami. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen.